Atong pag-iskutan karon ang mga storya sa kinabuhi gugma. Dear Char, ako sa kataong never been touched, never been kissed, basta never, mauna na. For sure, virgin. Makakita lang ko og mga love story, makaihi jud ko sa akong puron. Atong time magdala ko sa akong barkada adto sa Beach River. Klaro ka lagi yung agi lagi basta mapadamo adto sa Beach River. Wala ko nasayod kung unsa nga lugar, basta ang akong pagtuo special na siya nga place. In English good. Sa wala pa ko malangoy na ay nisinggit o tabang. Akong gyadto nakita na ko nga hapit na siya malungos. Ni-dive dayon ko haron maluwas siya. Og first time to na ko makahikap o watermelon. Sa watermelon. Basta prutas na prutas. Og nagpasalamat siya. Salamat po. Og nagpasalamat siya nako og miingon siya, "You saved my life." Nagkaila-ilamin niya. Tago na to Nifa ang iyang pangalan. Nifa. Nabot na ang gabi ug dili ko makatulog tungod lang niya. Atong time nakapangayo ko sa iyang FB. Akong research ang iyang name. Ug nakita ko nga naa siya'y kauban nga lalaki. Nag-expect ko nga kuya rato niya or aga. Ako siyang gichatan ug ni-reply dayon siya. Muni ang mensahe. Kinsa ka bay? Itagbagsan ko nga naman ko'y pangan. Just call me the Savior. Og ni-reply siya, "Pagtarong ha, uyab ra babay niya." Uyab ra ba? Nasya ko sa reply og wala makasabot. Mura kog ice cream nga nalanay sa kauwa. Akong pagtuo siya nagyud ang para sa ako. Hangtod karon single gihapon ko. Single gihapon siya. Salamat sa pagbasa, Choro, sa akong kinabuhi. Nagmamahal, Miguel.